Nakabsan gyud sa kinabuhi ang usa sa tulo ka mga batang lalaki nga nalumos samtang naligo sa Angasil Port sa Mactan niadtong Biyernes sa hapon. Ani ang report. Sa video nga kuha ni Melda Humawas, makita ang pagtabang sa mga tricycle drivers ug sa mga pasahero sa Angasil Port sa Mactan sa tulo ka mga batang lalaki nga gikatahong nalumos samtang naligo sa dagat. Ulan siya nakabangon. Naluwas ang duha kanila nga parehong nanag-edad og 7 anyos ug dali silang gida sa Lapu-Lapu City Hospital. Apan nakabsan gayud sa kinabuhi ang labing bata kanila nga nag-edad pa lang og 4 anyos. Usa sa mga daling nitabang sa mga bata ang 53 anyos nga dispatcher nga si Dondi Ibardo. Pagkob na mo among lingga-lingga na suka og dagat. Asa man ato ang namatay? Andiri. So di nagtabang dayon ato. Di na nagtabang ila manghihayang. Nga mo diri duha ka buk among pagawas ang tubig mao to ning hilak ang bata. Sa investigasyon nga gihimo sa Police Station 2 sa Lapu-Lapu City Police, pasado alauna sa hapon niadtong Biyernes, nasayran nga nagkasabot ang upat ka mga batang lalaki nga mga residente sa Suong Mactan ug Puol Bangkal nga mga ligo sila sa dagat. Ang usa kanila kinsa nag-edad usab og 7 anyos nakatultol na sa Angasil Port kay tig-adtuan sila sa iyang mga ginikanan. Nagkasabot silang maglakaw paingon sa Angasil Port kay matud pa wa sila ikapliti. Way nakabantay sa mga bata nga nangaligo sa dagat nga way uban nga mga hingkod. Nakugang na lang ang mga pasahero sa Angasil Port dihang nangayo na og tabang ang usa sa mga bata. Ang 4 anyos nga si Nel Ethan Povadora. Nikuyog pa sa iyang inahan palit og sudan ni anang alas 11 sa buntag ni adtong Biyernes ug nigawas pagbalik sa ilang panimay kay magduwa uban sa iyang mga higala. Apan paglabay sa pipila ka oras, gipahibaw na lang silang nalumos patay si Ethan. Sakit man alang sa amahan ni Ethan ang hitabo apan wa siya'y mabasol. Puliki usab matud pa ang iyang asawa sa pagbantay sa duha pa ka mga manghod ni Ethan nga nanag-edad og 3 ug 2 anyos. Sa kaingon sa nga kuan sa kablimo di mapuro mga bata gud sud kayo. Sige itong mga wanta niya. Kamsa mga puro silang kaban puro lang mga buot pagod. Pulos di makamao langoy ang upat ka mga bata apan parehong gustong mga ligo og dagat. Ang mahangol ko ni sa liog dagat pero di na sa ganara sa kana mabawra. Di na sa mudulog lang. Hadlok na siya. Hangtod sa pagkakutlo ning balita, wa pa ma-discharge sa hospital ang duha pa ka mga biktima. Samtang ang ikaupat kanila, matud sa inahan ni ini, na trauma gayud sa hitabo. Siya, apit ko lumos ma, inom ko daghan tubig. Gunit ko barko-barko. Kati niya hilak. Siya hilak. Ora, ako pong kuan sa balay bagi comfort gi lingaw-lingaw na ko kay aron dili sa trauma kay ang tulo biya kuan ka diskresyon den tulo ng isa ug to gim usa. Wala may nakitang foul play ang Lapu-Lapu City Police sa hitabo apan gipahinumduman nila ang mga ginikanan sa importansya sa kanunayng pagbantay sa ilang mga anak. Dili nato himuong rason nga bisita malipata kay ato ama ng responsibilidad. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.